Puntos ni Katulpos. Angayang mas paligunon ang panaghiyo sa pagbarog, batok sa kalisod tungod kay daghan kanato ang nisamot sa pag-antos panahon sa pandemya. Kinahanglan ang init nga partisipasyon natong tanan ilabi na sa mga kabataan nga angayan natong suportahan sa ilang dagko nga mga damgo ug handom para sa ilahang kaugmaon. Ato kining puntohon. Unang punto, ang pag-redesign sa toang economic system makahatag og daghang trabaho o oportunidad aron daghan ang makabarog gikan sa kalisod. Apan ma-redesign ba kini kung wala kitay klarong direksyon kung unsaon og asa nato iposisyon ang atong mga economic drivers sa syudad. Ikaduhang punto, kinahanglang ato ng planuhon kung asa taman ug asa nga to ang heritage city o daan nga syudad ug asa usab dapit ang plano nga bag-o or future smart city nga preparado para sa expansion sa mas moderno nga syudad. Dili ba nga mas praktikal kung i-separate ang design ug sentro sa location sa heritage city ug ang future smart city aron makahibalo kita kung unsay oportunidad sa trabaho o panginabuhian nga makasulbad sa tuang kalisod. Ikatulong punto, pwedeng muluag ang trapiko sa sentrong bahin sa syudad. Mas mudaghan o makatag sa uban nga mga barangay ang mga opportunities sa trabaho o panginabuhian o makatabang kini aron masolusyonan ang problema sa transportasyon. Dili ba nga mas maayong daghang pamilya ang makabarog sa kalisod? Punto pinal, dapat walay makulban og kaldero. Daghan kanato ang frustrated sa sitwasyon apan dili ba nga ana usab kanato ang solusyon. Puntos ni Katulpos. Weak leaders have no dreams. Walay damgo ang mga luyahon o huyang nga mga leader. Ang Jensen dream mao ang atong damgo nga direksyon o vision nga makahatag og daghang opportunities sa trabaho o panginabuhian aron masolusyonan ang kalisod sa kadaghanan. Ikaw, kabrigada, unsa ang imong Jensen dream? Aim for a better life. Aim the Jensen dream. Tungod kay Jensen is our home. Ato kining balay. Jensen is our treasure. Ato kining bahandi. Jensen is our pride. Ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Kay uban sa inyuhang kusog nga makasustener. Naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos. Bagong vision, bagong solusyon. Barug! Jensen! Listo, higala og amigo. Andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.